Himaya og pagpasalamat atong ginabalik ngadto sa Dios tungod sa iyang pagkamahigugmaon kanatong tanan. Maayong gabi, Joy. Yes, mayong gabi kapaglaom kid. Og maayong gabi kaninyong tanan mga kapaglaom namo diha kang Kristo. Amo kamong ginaabi-abi niining atong matagabi nga pagtubo dinha kang Kristo pinaagi sa iyang mga pulong. Yes, og kami bugos nga nagpasalamat sa inyong makanunayon nga pagpaminaw mga kapaglaom og sa inyong nga pagpahat nining atong programa ngadto sa uban. Yes, daghan gayud kaayong salamat mga kapaglaom. Kagabi atong nakauban si Pastor Daniel Trazo, ang atong presidente sa Central Visayan Conference, sa maanindot kaayong nga mensahe nga naguluhan, I will go and seek. Yes, tinuod ka na kapaglaom kit og niini nga kagabion mga kapaglaom atong gikalipay nga kita na usab makapaminaw sa mga pulong sa Dios pinaagi sa iyang magsusulti Pastor Samuel Salyuman, ang atong presidente sa East Visayan Conference, sa iyang mensahe nga naguluhan, I will go and preach. Ang among buhi nga pag-ampo mao nga ang balaang espiritu magapatubo sa mga pulong sa Dios sa atong matag kasing-kasing niini nga gabi. Yes, ug sa makausap pa mga kapaglaom, kami na usab magaingon. Maayong gabi kaninyong tanan. I hear the voice of Jesus calling. My answer is, I will go. I see the need of people crying. My answer is, I will go. I go to share the message of love. I go to share the blessed hope. But if I get discouraged, I call to Jesus' help, because I have decided I will go. Mayong gabi kaninyong tanan mga inigugma nga makaigsunan o makigalaan nga nagasubaybay nining atong programa, inyong makita mapatalinghugan sa GSAT Channel 37. Kaninyong tanan usab nga nagatanaw sa YouTube, maingon man sa atong Facebook page gikan sa East Visayan Conference. Ako magatunol sa mainiton nga pangumusta alang kaninyong tanan, uban ang paglaom nga ang inyong mapadayunon nga papatalinghog sa pulong sa Ginoo magaabot sa trono sa grasya. Atong pasalamatan ang atong mga pangulo gikan sa Central Philippine Union Conference. Maingon man sa tanan nga mga conferences ug mission, ang masingkamuton o mapadayunon nga mga pag-ampo nato alang sa atong Ginoo magadala kinig dako nga kahimuan sa atong matag-adlaw nga pagkinabuhi diha sa atong Ginoo. Ang atong pagtulunan nga pagatun-an nato nga tapiko karon nga gabi mao kini, I will go and preach. Ato kini nga sugdan sa pag-abli gikan sa balang kasulatan sa 2 Timothy chapter 4 verse 2. Atong unahon mga hinigugma kong makiigsunan o makigalaan ang pagbasa sa New International Version. 2 Timothy chapter 4 verse 2 nga nagkanayon, preach the word, be prepared in season and out of season. Correct, rebuke, and encourage with great patience and careful instruction. Pagkamanindot sa mga pulong atong tagikon karon. Preach the word, be prepared in season, out of season.
Moadto ta sa ikaduha nga version nga ato karong basahon nga maghatag kanatog dugang pa nga katin-awan sa atong pagpadayon sa pagtuon ning kagabhion. Sa New Century Version nga nagkanayon. Preach the good news. Be ready at all times and tell people what they need to do. Tell them when they are wrong. Encourage them with great patience and careful teachings. Mga hinigugma ko nga makaigsunan o makigalaan nga nagapadayon sa pagpatalingog sa pulong sa Ginoo. This was a serious moment. And Paul wanted Timothy to sense the importance of preaching the Word of God. Mga hinigugma ko nga makaigsunan, makigalaan, kung mahinungdanon kini sa kapanahonan ni San Pablo, nga iyang giagat ngadto kang batanong Timoteo, sa mga paagi sa atong kapanahonan karon, angayan kini natong tamdan, nga kita magasunod sa awhag alang sa atong kinabuhi nining katapusan nga mga adlaw sa atong kapanahonan. It was serious, not only because Paul was facing death in his time. Apan sa lain nga bahin, si San Pablo o si Timoteo, nagalantaw nini nga dunay kahangawa nga magasulti sa pulong sa Ginoo. May kahigayunan o walay kahigayunan, tungod kay sila nasayod sama kanato nga nagabasa sa balaang kasulatan nga ang Dios moabot ang panahon nga magahukom siya sa matag usa kanato sumala sa ato nga mga binuhatan. Ang ato mga binuhatan mamaayo man og dili, adunay husay unya sa pagatubang sa atong Ginoo. Pinaagi niini nga aghat ni San Pablo kang batanong Timoteo to preach the word. Kinahanglan kini nga moreflika sa atong kinabuhi tungod kay sa samang nga paagi inigabot unya sa adlaw sa paghukom. Ang matag usa kanato mga tubang aron kita paghukman sumala sa ato nga mga binuhatan. Apanigson o makigalan, ang sigurado gayud nga angayan nato matamdan nining atong pagkinabuhi nga Kristohanon, that we need to encourage to do our work carefully and faithfully. Kinahanglan kita magamatngon nga magmatinud-anon kita sa atong kaugalingon sa atong nadawat nga kahayag gikan sa Dios. Sa gugma sa Dios nga atong nagatagamtaman. Nga dili ni nato tipigan sa atong kaugalingon, kundili ato kining gamiton aron ang mga tao usab palibot kanato ilang matagamtaman, ilang maangkon sa mga paagi nga atong nadawat ang mga kamatuoran o ang mga pagtulunan may tungod sa atong Ginoo. Ayaw na to ikhadlok makaigsunan sa atong kaugalingon nga magduha-duha kita sa pakigbahin ngadto sa uban, kay kita gyatagan sa Ginoo o kapangakuhan nga sa walay ko kahadlok kita musunod, mutuman, sumala sa misyon nga gihatag sa Dios alang kanato hangtod nga mabot ang final nga paghukom sa atong Ginoo. Mga hinigugma ko nga makaigsunan, ngano nga giaghat kita gikan sa unang kapanahunan nga makristohanon hangtod niining atong kapanahunan, kay nasayod usab si San Pablo
sa dihang misulti siya nini kabatanong Timoteo, nga in the near future, ato gihapon maatubang ang mga kalisdanan nga ato unya masaksihan ni ining mga kadlawan nato. Ug ato na nakaroon nga nakita. Sobra nang sa katuig karon. Gikan nga mikuyanap sa tibuok kalibutan ang gikadlukan nga balatian. Nga gisauhag nga ang tanan makatawhan. Dili pwede magakatigom og dinaghan. Niining panahon na dinhi sa East Vincent Conference, doon ay mga teritoryo nga dili pa mi kasulod tungod sa kaistrikto sa maong dapit. Apanagato kami mga inigugma ko makaigsunan makigalaan nga sa inyo sa mga dapit doon ay sulusama niini nga kahimtang nga malisod kita sa pagsulod. Apanagatuo ko nga dunay gihapoy paagi ang Dios sa mga kaigsuunan sama kaninyo diha sa inyo mga dapit nga gamiton sa Dios sa pagmantala sa maayong balita. Mga inigugma ko nga makaigsuunan o makigalaan, atong hinumduman, we are serving God, not ourselves. Kamo wala magasilbi ngari kanamo ingon nga mga pangulo sa buhat. Nagasilbi kamo alang sa atong Ginoo. Ug wa kita ang ayan ikahadlok tungod kay kini maoy mando og atong responsibilidad. Nga sa matinud-anon ug mainampingon kita magahimo siyang buluhaton. Muadto kita sa unang punto sa atong gibasa sa 2 Timothy chapter 4 verse 2. Preach the word. Preach the word is the main responsibility that Paul shared in 2 Timothy chapter 4 verse 2. Kini nga pagmantala sa pulong nga iyang gipakigbahin kanato, ako usab kining gibati. Og nagalaw mo sab ako nga kamo nga nagalagad sa Ginoo, inyong bation kun diin man ta nga dapit nahimutang nga nagalagad sa Ginoo nga kini nga kapangakuhan ato kining tanan. Kay do na kini relasyon sa atong pagkinabuhi nga Kristohanon. The word preach means to preach like a herald. Nganong giingon man dipagiha mga kaigsunan o makigalaan? Because in Paul's day, a ruler had a special herald who made announcements to the people. And Paul was commissioned by the ruler to make his announcements in a loud, clear voice so everyone could hear. Atong hinumduman makaigsunan, sa dihang gisugo si San Pablo, sumala sa iya na eksperyensyahan, he was not an ambassador with the privilege of negotiating. He was a messenger with a proclamation to be heard and heed. Ato karong ingnon makaigsunan nga ang tahas kanato nga atong gibasa sa 2 Timothy chapter 4 verse 2. We are not ambassadors, but we are messengers to proclaim aron ang pulong sa Ginoo mabatian og kini pamatian sa mga katawhan. Ang akong pangutana karon sa atong taliwala, imo bang gibati nga ikaw adunay dako nga tahas sama kanako nga sa tinaw og makusog nga tingog mapubliko og dili mapubliko ang mga tao palibot kanato sa tinaw gayod makapamati sa seryoso nga pagtulunan nga ayan batnan sa tao nga mahimo siyang andam
sa dali nga pagbalik sa atong Ginoo. Ang makasusubo nini makaigsunan, nga igo lamang kita ang nagabasa, apan wala kita mulihok, wala kita musunod sa mando, sa misyon naghatag sa Ginoo, accountable kita sa buluhaton nga gitugyan sa Dios alang sa matag usa kanato. Sa dihang gi-encourage ni San Pablo si batanong Timoteo, iyang gibati nga sa diha nga siya misulti, iyang gituuhan nga ang komisyon nga gihatag kaniya, the authority gikan sa langit. Kung atong tuhan makaigsunan nga ang otoridad nga gihatag kanato sa Ginoo dili sa ato mga pangulo nining kalibutan, ato kining pahimuslan ang kaygayunan nga ang otoridad nga gihatag kanimo sa pagmantala sa maayong balita, ang otoridad nga gihatag kanako sa pagsulti sa pulong sa Dios, dili sa yutan-on nako nga mga pangulo, kundi gikan sa mando sa otoridad sa Dios gikan sa langit. Walay makabalda dinhi makaigsunan. Kaya ang pulong sa Ginoo gikinahanglan kini sa mga makasasala, ingon man sad sa mga matarong. Dili buot pasarubot kung ikaw usa na kamatarong nga tawo nga imong ginahuna nga wala ka magakinahanglan sa pulong sa Dios. Sublion ko sa pagingon nga ang pulong sa Ginoo gikinahanglan kani sa mga makasasala, ingon man sa mga balaan. Usa ka makaluluoy nga kahimtang sa usa ka iglesia, usa ka simbahan, kung duna say lain nga mga pamaagi nga sukwahi gikan sa balang kasulatan nga ngayan tagamtaman, maeksperiensyahan sa kinabuhi sa usa ka tawo. Kinahanglan kita ingon nga membro sa panimalay sa Dios, sa iglesia nga gimanduan sa atong Ginoo, sa insakto nga panahon, sa dapit nga diin kita, walay makabalda nini nga musulti kita sa pulong sa atong Ginoo. Mga inigugma ko nga makaigsunan o makigalaan, in my own pastoral ministry, for more than 30 years now, I have seen what the preaching of the Word can do in churches and in individual lives. Ug ako nang nakita nga ang mga katawhan sa Dios da sa iglesia sa ilang mapadayunon nga pagpamati sa pulong sa Ginoo, uban sa may nampuon nga kinabuhi, sauhag sa balang espiritu nga mo'y giilang mo palihok, muhikap sa kasing-kasing hunahuna, aron ilang kaugalingon malamdagan sa mga pagtulunan sa Ginoo, sila nakita nga nagmainuswagon sa gitawag nato og spiritual maturity. Kumusta man ta makaigsunan sa atong espirituhanon nga kinabuhi? Mature na ba ta? Mao gani nga dunay makaigsunan mingon nga dili pa nato irekomendar sa baptism kining mga uban sa mga kandidato sa bautismo. Tungod kay dili pa sila hinog sa pagtulunan. Mga kaigsunan, sa akong gingon, kinahanglan kita og maturity sa atong espirituhanon nga pagkinabuhi. Pero mga kaigsunan, sa atong tagsa-tagsa ka makinabuhi, dili kita makabasa og kinsa kanato ang hinugna sa atong kinabuhi nga Kristohano. Giyon sa nimo pagsiguro nga hinog ka na sa imong Kristohanon nga kinabuhi?
Giunsa nimo nga hinog ka na sa mga pagtulunan sa iglesia. Bisan ako usahay, makaingon ko nga dili pa ko hinog. Ngano man? Diadaan sa itong puluyanan, gamay la nga mga dili naman nato magustuhan, muda ko atong tingog sa atong asawa, sa atong mga anak. Kung usahay dili ba magkadimao ang ato nga mga sinultian sa itong puluyanan, kumusta makang atong relasyon sa itong iglesia? Di ba kahata, doon natin mga pagbagulbol sa atong mga pangulo? Di ba ka ang atong relasyon sa atong isig kamimro sa iglesia? Kung mauni nga klase nga atong makita sa atong kinabuhi, unsaon na to pag-ila nga hinog na ta, nga angayan ta sa ginharian sa Dios. Mauni mga butang magaigsunan nga angayan na to pamalandongon. Mauni mga butang nga angayan na to sukdo ng atong kagalingon, dili ta mangutana sa uban. Atong pangutana na atong kagalingon, okay ba kaning akong kahimtang sa akong espirituhanon nga kinabuhi? Wala kay pakigbahin sa uban kung wala kay nakatunan nga mga pagtulunan gikan sa atong Ginoo. Mao sa diha nga nakita ni San Pablo si batanong Timoteo. Iya nakita that Timothy should be diligent and alert to use every opportunity to preach the word when it is favorable and even when it is not favorable. Ayaw lamang kita pakibahin sa pulong sa Ginoo nga mingon ta, mao na ning panahon nga ngayon isulti. May kahigayunan og wala matud pa San Pablo atong isulti ngadto sa uban. Sa atong workplace, kumusta man ta? Sa atong mga kauban sa trabaho nga wala pa masayon kun unsa gid pagtulunan sa balang kasulatan. Ato balang gitipigan ang mga pagtulunan sa Dios kaniya kanato? O sa walay ukon-ukon o sa walay kahadlok, imong gisulti nga na kaniya ang imong nadawat nga kahayag gikan sa atong Ginoo. Mga inigugma ko makaigsunan, ayaw nato palabyang panahon. Why? It is easy to make excuses when we ought to be making opportunities. Daghantang mga rason nga dila sa atang buhat sa bulaton si Ginoo. Pero makaigsunan, dili na to tipigan ang daghan nga mga pagtulunan sa atong kinabuhi nga moingon ta nga walay kahigayunan. Nalipay ta makaigsunan nga dinhi sa atong dibisyon. Kanunay na to giaghat ang makaigsunan nga makaamgo sa atong IEL and DR nga ang nga kaiglisyahan kung mahimo magahimo gayud og care groups. Aron nga pinaagi niini nga programa sa atong iglesia, usa kini makaigsunan nga makahimo sa aghat to preach the word in season, out of season. Mao kini ang makahatag kanato og kahigayunan sa gaingon when it is favorable or not favorable. Pagkanindot. Makaigsunan si San Pablo, iyang naplagan siyang kaugalingon nga sa makanunayon ang oportunidad sa pagpakigbahin sa pulong sa Dios ngadto sa uban. Sayang kapanahonan in temple courts, a stormy sea, or even in prison, wala siya magpanuko sa pagsulti. Ato nang nasayran. Nga bisan pa sa makadagkuan sa susidad. Si San Pablo, wala mahadlok sa iyang pakigbuglo. Sa Ecclesiastes Kapitulo 11, versikulo 4, nagingon, whoever watches the wind will not plant,
Whoever looks at the clouds will not reap. Panaging kita igsuon sa mag-uma. Nga ang mag-uma kanunay naglantaw sa panahon. Nga kung dili gani mayo ang panahon, dili gayud sila magatanong. Ang mga mag-uma nagatanaw pod sa kapanahunan sa kalangitan. Nga lisod kanila sa pag-ani panahon sa ulan. Kaya unsao man pagbulan. Makaigsunan, ibalik ko kaninyo ang aghat ni San Pablo. Let us stop making excuses and get to work. We need to work. Ang uban doon ay mga excuses silang kinabuhi. Tungod kay sila wala swelduhi, dili musulti sa pulong sa Ginoo. Tungod kay sila nagasuporta sa iglesia, di na sila musulti sa pulong sa Ginoo. Apan makaigsunan, we need everyone to participate. When we participate, there is joy in heaven. Kaya ang pulong nga atong imantala makaigsunan, may kahiguyunan ug wala. Ang usa ka magsusulat, nagaingon siya, he should afflict the comfortable and comfort the afflicted. Kumusta man ta makaigsunan nining atong higayon sa pandemya? Dako bagid ang atong kabalakan ini. Mga hinugma ko nga makaigsunan makigalaan. If there is conviction sa matagusa, walay makasanta niini. Atong ipadasig ang matagusa kanato that biblical preaching must be balanced. Ang mga magsusulti sa Dios must be patient as He preaches the Word. Kinahanglan doon na kita'y mga pagpailob sa itong kagalingon. Ang uban ka na ito makaigsunan. Walay pag-antos. Kay gusto na to sa dahin igwali na to diri sa nibidjis result. Sa dihang musulti ta kinahanglan doon na gibadani. Makaigsunan ang ato magpagamit lang tang ahensya sa Ginoo sa pagmantala sa maayong balita, apan dili na atong responsibilidad ang pagpalihok sa kasing-kasing sa tao sa pagdawat sa pulong sa Ginoo. Mao ni ang mga mahinungdanon nga mga butang sa atong kinabuhi nga atong tun-an. Kaya ang matuod nga pagmantala sa maayong balita, atong iesplikar ang pulong sa Ginoo nga dunay aplikasyon alang sa atong kinabuhi. Mao kini ang gihatag nga responsibilidad ni San Pablo nga atong mabasa sa 2 Timoteo kapitulo 4 bersikulo 2, preach the word. People will listen or not. Let's preach the word of God. Ayaw tapabot nga ang tanan okay mamati. Namati na sila wala, musulti ta sa kamaturan. Our responsibility is to preach the good news. Ikaduha nga point, preach the word, be ready at all times. Sa atong pagsulti sa pulong sa Ginoo, kinahanglan kitang tanan andam sa tanang panahon. Si Mrs. Ellen G. White nagaingon sa Mind, Character, Personality, Volume 1, page 93, as the mind is brought to the study of God's Word, the understanding will enlarge, and the higher powers will develop for the comprehension of high and enabling truth. Ang kamatuoran makaigsunan. Sa diha nga kita mapadayunon nga maga tuon sa pulong sa Ginoo, mahatagan kita glamdag gikan sa langit, kaalam nga langit nun atong madawat. Unya, ang ato maeksperiensyahan ang haluag nato nga pagtan-aw sa kamatuoran. Ikatulo makaigsunan nga pagtulunan nga ato makuha sa 2 Timoteo kapitulo 4 bersikulo 2. Preach the word, tell people what they need to do. Our commission is to tell everyone about the love of God. To let them prepare the soon appearing of Jesus Christ. Kumusta man ang atong pagsulti, nakaandam ba sa ilang kaulingon alang sa hadol nga pagbalik sa Ginoo, o ang mga tao tungod kay wa kitay pailob ato silang
istoryahan sa sakit nga mga pagtulunan, nahimo hinuon nga sukwahi, diha silang kasing-kasing sa pagdawat sa kamaturan. Ang ikaupat nga pagtulunan, mahigugma ko, makisunan, makiglaan. Preach the word, tell the people when they are wrong. Preach the sound doctrine. Ayaw gisulti ang imong kaugalingon. Ang pulong gayud sa balang kasulatan. A Bible-based presentation. Nga kanang the truth which is in Jesus. Si recomfort sa iyang gisulat na yun siya, if you are not concerned about your neighbor's salvation, then I am concerned for you. Mga higala, I am concerned for your life. Kung concern ta makaigsuunan, atong ipakigbahin sa uban. Sa nagaingon si Mrs. Ellen G. White, sa Testimonies Volume 2, page 301, if you value your souls, himua nga ang kaluwasan, imong pagabuhaton alang sa eternidad. Doon na kabay kapangakuan ini. Ang katapusan nga bahin, nga atong makutlo gikan sa 2 Timothy chapter 4 verse 2. Preach the word, encourage them with great patience and careful teaching. Present the word of God that will guide and help them for eternity. Ato ba silang gigihan alang sa eternidad? Si Mrs. Ellen G. White nagaingon sa Christian Service page 14. The light of the gospel shining from the cross rebukes selfishness and encourages liberality and benevolence. Imo bang nakita ang kahayag sa kamaturan sa krus nga diin si Kristo nagpakamatay? Imo bang natanaw higala ang imong kaugalingon? Nga dili ka selfish sa gugmay mong nadawat sa Ginoo. Sa manuscript atong mabasa 45:19-4 page 1. Every day we are to exercise personal activity in seeking the salvation of souls perishing in their sins. We must seek with all humility of heart to stir up our church members to show them the necessity of personal active labor. Makaigsunan, tanan nga mga membro sa iglesia, aghatod ko kamo nga mag-aktibo kita alang sa buhat sa Ginoo. Sa katapusan, ako magaingon kaninyo sa aghat dinhi sa manuscript 139, 1897 nagkanayon. If one half of the sermonizing were done and double the amount of personal labor gives to souls in their homes and in their congregations, a result would be seen that would be surprising. Makigalaan o sa kasurpresa sa East Visayan Conference sa wala pa'y pandemic, wala may makaabot og 2,000 souls nga miduol sa tilan sa Ginoo. But praise God, last year, sa diha nga miabot ang pandemic, gipasulod sa Ginoo iya mga katawan nga miabot mi og 2,379 souls. Makaisunan, atong gamiton ng atong care groups, aghat sa Ginoo, maingon kita, sa itong kagalingon, I will go and preach. O gahaton ko kamong tanan, we will go and preach. And personal labor for the Lord is very important. Nagapanghinawot ako nga ang Dios magpanalangin kanato. Magampo kita. Amahan nga langit nun, daghang salamat Ginoo sa kaygayonan. Nga imo gihatag ka na mo sa pagpamati sa mga pulong. Ang aghat sa unang mga panahon, tudloy kami Ginoo sa pagdawat nini, nga magaingon kami,
I will go and preach. Nagalaom kami, Ginoo, nga sa dili paulahing tanan, ang makatawhan, makabati sa mga pulong, sa mga pagtulunan nga maghatod kanila, sa pagdawat kanimo, ingon nga ikaw, ilang personal nga manluluwas. Ingon nga ikaw among personal manluluwas. Daghang salamat sa Belang Espiritu nga nagagiya ka na mo naghataw kaalam nga langit nun. Kay kining tanan na magisalig, pinaagi kang Ginisos nga among manluluwas. Amen. Amen. Dalaygon ang Dios sa mensahe nga atong napaminawan karon. Amen for that. Usab atong gipasalamatan si Pastor Salyuman sa iyang panahon sa pagpadangat sa mensahe sa Dios kanatong tanan niini nga gabi. Yes, that's right. Og salamat usab mga kapaglaom sa inyong pagtubo dinha sa gugma ug kaalam sa atong Dios kauban kanamo niini nga gabi. Yes, alang sa inyong prayer requests and concerns mga kapaglaom, mamahimo ka mong makapadala niini sa atong hotline numbers nga inyong makita dinha sa inyong screens. Ug alang sa ato nga mga Globe users, we have 0916-361-3777. Again, 0916-361-3777. Yes, og sa ato ang smart users, mga kapaglaom nga nagpaminaw karon sa radyo, we have 0961-811-3777. Akong usbon, 0961-811-3777. Kami na usab mainiton nga nagaimbita kaninyo sa pag-uban kanamo ugma sa gabi sa atong pagpadayon niini nga serye kauban si Pastor Kerry Estribella, ang ato ang presidente sa West Visayan Conference uban sa mensahe I will go and sacrifice. Daghan gayud kaayong salamat mga kapaglaom. Mag-uban na usab kita ugma sa gabi sa sama gihapon nga oras. And when God calls us, may we always answer, Lord, I will go. Amen. Praise God. Oh, ilis nagkadali te. Okay. I hear the voice of Jesus calling. My answer is I will go. I see the need of people crying. My answer is I will go. I go to share the message of love. I go to share the blessed hope. But if I get discouraged, I call to Jesus' help, because I have decided